Maayong buntag, GCAF. Maayong buntag. Salamat sa Ginoo niining kabuntagon. Welcome ang tanan niining balay nga sa pagsimba. Og nang hinaot ko nga ang atong matag usa ka kasing-kasing nadasig gayud sa mga alawiton nga mudala na kanato karong panahon na sa pagpaminaw sa iyahang pulong. Welcome kaayo ang tanan, and I pray nga ato agyong ma-encounter usab ang paglihok sa balaang espiritu samtang magatuon kita sa iyahang pulong. Kung naa ka mo'y Biblia, palihog ablihi sa libro ni Juan kapitulo 14, versikulo 1 hantod sa 7. Juan kapitulo 14, versikulo 1 hantod sa 7. Ato kining pagabasahon ug magasunod kamo sa akoa sa hilom lamang. Nagingon ang pulong sa Dios, kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing. Sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan, anaay daghang puy-anan. Kun dili pa, muingon ba unta ako kaninyo nga muadto ako aron sa pag-andam og luna alang kaninyo. Ug sa mahiadto na ako ug makaandam na ako og luna alang kaninyo, muanhi ako pag-usab ug pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako aron nga diin gani ako atua usab kamo ug kamo nakatultol na sa dalan sa akong pagaadtuan. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ikaw paingon, busa unsaon manamo sa pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan gawas kon pinaagi kanako. Kung nakaila pa kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan. Sukad karon nakaila na kamo kaniya ug nakakita na kaniya. Ang Dios magapanalangin sa pulong nga atong gibasa karong kabuntagon. Magaampo ta. Ginoong Dios, nagahangyo kami sa imuhang paglamdag samtang kami magalantaw ug reflect niining mga pulong nga imuhang gihatag para kanamo karong kabuntagon. Ug sa ngalan ni Ginoong Hesus, kami o Dios makasabot ug makinabuhi namo ang kining tanan nga imong gusto sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Sa imong ngalan lamang kami nagahangyo. Amen ug amen. Matud pa ni Elias Hyder, usa kini siya ka business analyst. 3 of the most profitable nga businesses karon kunong year 2023, pinaka-profitable nga businesses 2023 are in the area of number 1, healthcare and wellness. So apil ni ana gikan sa ginagmay nga clinic hantod sa dinagkong hospital sa mga kanang pagpadakog lawas nga supplement man or gym or unsa ba, those are part of the healthcare and wellness business. Ikaduha is in the area of e-commerce. Apil na diha ang social media, ang pagpamaligya online. These are very profitable kinds of business. Ug ang ikatulo, related gihapon siya, it is in the area of technology. Gikan sa cellphone, computers, ug unsa pang mga bag-o nga mga technology. Sa akong una-una, ang profitability niini nga mga business is always a reflection kung unsa pod ang demand sa mga consumers. In other words, unsa ato ang gipang-consume every day in the market is what propels and pushes ani nga mga kinds of businesses to excel karong nga mga panahona. If I would look at sa amuang panimalay, makita nako nga 2 of the most common gayud nga consumption sa panimalay namo labi na sa ako ang mga anak is in the area of entertainment
ug information. Entertainment ug information. Maggilak-gilak yun ng mga mata sa akong mga bata. Kung makakita na sila og usa ka YouTube video nga grabe kaayo kakatawanan or kanang interesting, that they would go to us as parents bisag wala ko kasabot kung kinsa na ilang gipang subscribe, kung kinsa na ilang gipang lantaw, they are very excited to talk to me about a video that they saw. Dili lang pod sa ingon ana, pag makabalupod sila og something new about science lugar, no? Or mathematics or other interesting general information, maggilak-gilak pod na ang ilahang mata sa pag-istorya kanako when it comes, or kanamo as parents, when it comes to these new information that they gathered. I believe all of us have the same experience. Entertainment, information, well, probably appeal pod ni ana ang kana bitawng self-esteem, maunang healthcare and wellness is up there because it nourishes your self-esteem. Nga ang usa ka tawo dasig kaayo, empowered kaayo to do things because their self-esteem is accordingly high. People wants to be entertained, which is why up until now Hollywood has never gone bankrupt. YouTube and Facebook and other social media is very high when it comes to demand. Kung mulantaw ta og kanang information or explanations, we all say knowledge is power. Maunang kini nga mga butang are very high demand karong mga panahona. Apan mga igsuon, there is an author journalist nga ginganlan og si Johann Hari, nga during sa time of the pandemic, gitun-an niya, ngano daw, nga ang kalibutan karong panahona are very close connected because of the internet, because of technology, because of information, and to a point nga entertainment is so high. No, taas gyud kaayo, naara at the end of your fingertips, ma-entertain na dayon ka. But niingon siya, ngano man nga ang kalibutan kuno is very unhappy. It is on its highest peak when it comes to being unhappy ang kalibutan karon. In fact, he even said that the world is not merely unhappy, it is anxious, it is depressed at its highest point throughout history. He said, one of the main reason, according to him, nga naa ni siya, bisan og kanang grabe ka closely connected na ang kalibutan, is because of intimacy. We are highly entertained, we are highly connected, we have a lot of information, apan walay pagkasuod nga nagakahitabo sa mga katawhan karong panahona. People are unhappy kay wala man sila'y intimacy. Sa panahon nga adunay crisis, wala man sila'y maadtuan, maistoryahan sa kinasuluran o kinatibuk-an sa ilang gibati. Maunang taas kaayo ang pagka-unhappy or pagkamugot, subo sa mga katawhan. However, I believe nga kulang ang giingon ni ining author. Because it is not merely ang atoang intimacy towards one another that would make us happy. It must be our intimacy with God nga maulamang ang makahatag kanato og tumang kalipay luyo sa daghang mga pagsulay. Dili ba mga igsuon? Kay kini siguro sa pagka-Pinoy o being involved in community and in family sa church, daghan man gyud ta og intimate relationships, labi na og naa kay wider group. Apan kung mubiya ka sa imuhang intimate relationship with the Lord, mabantayan nimo, dali ra gyud ka masubo,
dali ra ka mahimong irritable, ilabi na sa panimalay. Ang number one gyud ana nga mga biktima, either imong anak or imong asawa o imong bana. Kay matud pa, pinakalisod nga mahimong Kristohanon didto mas imong balay. Pinakasayon dinhi simbahan, no? Lantawa imuhang tapad, di ba? Buutan kaayo na og nawong. Giistorya nako ni mga igsuon, kay kabalo man gyud ta nga giingon sa Biblia nga samtang magkaduol ang pagbalik ni Ginoong Hesus, ang mga katawhan usab kay magka-selfish, magkalaog, only thinking about themselves, lovers of themselves, lovers of money, to a point nga wala na'y bili lugar or wala na nagalantaw ang mga tao sa kabililhon sa usa ka tawo who is made in the image of God, kundili ang panlantaw na karon sa kasagaran, every person is a source of money. No? Business na ang panlantaw sa mga tao sa usag-usa, o dili na nga kana bitawng usa siya ka tawo nga bililhon kay hinimo man siya sa Dios. Maupod ni ang gisulti ni Ginoong Hesus, labi na sa kadtong gabii nga ayha siya ilansang. The night before he will be crucified on the cross, usa kini siya ka maanindot kaayo nga experience that God had with His disciples, or Jesus had with His disciples. Very intimate dinner. This is what we call the Last Supper. O sa libro ni Juan, gi-explain gyud ni maayo ni Juan ang John chapter 13, gikan sa Juan kapitulo 13 abot sa 16, nga kung ikumpara nimo sa lain nga mga Gospels, Matthew, Mark, Luke, lahi ragyod ang pagkasulat ni disciple nga John when it comes to the Last Supper, nga diin si Jesus intimately had a dinner with His disciples. Akong gitituluhan ang ato ang mga pagwali karong kabuntagon nga kang Kristo lamang, and it tells us of this truth that Jesus only, kaw na dayon mo sumpay anak, kay mauman ka na ang kasing-kasing usab sa ato ang founder of the Christian and Missionary Alliance nga si Albert Benjamin Simpson, a Christocentric perspective of theology that focuses on the Lord Jesus Christ. Jesus at this point sa John chapter 13 and 14 has explained to His disciples daghan kaayo og mga sitwasyon because of the fact nga biyaan na sila physically ni Ginoong Hesus the day after. And John purposely wrote many things about the Lord Jesus Christ, ug mao man gyud kini ang tumong sa libro ni Juan. Matud pa ni Juan sa 20:31 nga maoy purpose of the whole book, niingon si John. Apan kining ania, kining tanan gisulat aron mutuo kamo nga si Jesus mao ang Kristo, ang anak sa Dios, ug nga sa pagtuo makabaton kamo kinabuhi diha sa iyang ngalan. So sa sinugdanan pa kapitulo 1 hangtod na lang mahuman ang libro ni Juan. Ang purpose gayud ni Juan kay mapaila kung kinsa gayud si Ginoong Hesus, nga maubitaw nga naay matud pa sa mga biblical scholars 7 ka I ams nga gisulti diha ni Ginoong Hesus. Ug ang kining pulong nga I am nagpoint kini ego eimi, nagpoint kini sa Hebrew or sa book of Exodus nga diin si Moises niadto didto sa burning bush ug gipaila ni Yahweh ang iyahang ngalan as I am that I am, ug pag-abot sa Griego nga pinulungan nahimo siyang ego eimi, nga kung usa ka Hebrewanon makadungog kaani nga pulong nga gisulti ni Ginoong Hesus, musiga gyud ang imong mata because it's Jesus who is claiming to be God. Mao gyud na
ang kanang si Jesus, mao ang Kristo, ang anak sa Dios. Mauni ang identity ni Ginoong Jesus. And in John chapter 13 to 16, for 4 chapters, John the Beloved made a detailed account nga dili nimo makumpara sa uban nga mga Gospels. Ang mga disipulo at this point, although nakadungog na sila, nga gibalik-balik na ni Ginoong Jesus nga mamatay lagi ko. Pero murag wala ni sa ilang huna-huna kay bag-o lang biya nahitabo ang triumphal entry. Nga pagsulod ni Ginoong Jesus didto sa Jerusalem, ang mga tao naghudyaka, nahimong sadya ug niingon sila nga Hosanna to the highest. Kay naa naman si Ginoong Jesus niabot. Apil po didto gasunod ni Ginoong Jesus ang mga disipulo ug naa sa ilang kasing-kasing siguro ang pagpasigarbo nga oy kauban ko ni Ginoong Jesus. Hello mga fans. Hello mga fans. So at this point, their energy is so high, taas kaayo. Wala sila kahibalo nga inig kaugma niini. Pagapatyo na ang ilahang hinigugma nga si Ginoong Jesus. Ug biyaan na sila ni Jesus kay muunaman si Jesus kauban nila. The last part of chapter 13, in fact, gisulti na ni Jesus nga traidoron siya sa usa ka disipulo. And we all know on the hindsight nga mauna si Judas, si Judas nga mo traidor kang Ginoong Jesus. Apan gidungagan pa gyud ni Ginoong Jesus nga dili lang man si Judas maoy mo traidor kaniya, apil pa si Pedro. Niingon si Ginoong Jesus nga Pedro, ayaw kag sulti-sulti og ingon ana, kaysa dili pa mo tuktugaok ang manok, katulo ko nimo ilimod, niingon si Ginoong Jesus. Apan kabalo man pod si Ginoong Jesus mga igsuon, nga sa iyahang pagbiya, this would be the most life-changing and most critical point sa kinabuhi sa mga disipulo. Because for 3 years, they have been very dependent in the Lord Jesus Christ. Gikan sa pagpanudlo, hangtod sa ministry, hangtod sa mga buhat nga mga milagro, they have been dependent with the Lord Jesus Christ. O karon, pagabiyaan na sila ni Ginoong Jesus. So, naghatag si Ginoong Jesus og duha ka life transforming nga mga kamatuoran, mga igsuon. To help the disciples combat their darkest moments sa ilahang kinabuhi. Ug kita pod nga mga Kristohanon, we can take these truths to ourselves. Sa giingon ni Juan dinhi sa 31 nga aron kita makakaplag og kinabuhi diha sa iyahang pangalan. Kini nga kinabuhi tinuod man eternal nga kinabuhi. Apan kuyog pod niini ang kinabuhi nga puno, kinabuhi nga malipayon samtang naa pa kita dinhi sa kalibutan. Duha ka kamatuoran nga gisulti ni Ginoong Jesus nga makatabang sa iyang mga disipulo sa darkest moments of their lives. Una, mga igsuon, nag-ingon si Ginoong Jesus nga siya lamang, si Kristo lamang ang tinubdan sa kahupay or comfort, ang tinubdan sa comfort or relief. Ningon si Ginoong Jesus, kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing, sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Sumalig sa Dios ug sumalig kamo kanako. Nagsulti si Ginoong Jesus nga sa iyahang pagkamatay ug sa pagbiya, dili kini nga nagpasagad lang si Ginoong Jesus, kundili it was purposeful, adunay katuyuan ug loving usab kini nga buluhaton ni Ginoong Jesus, because according sa sunod nga mga verses, He is still mindful, naghuna-una gihapon si Ginoong Jesus sa iyahang mga tinun-an ug mga disipulo kay magpreparar man siya og usa ka lugar didto sa balay sa iyang amahan. So we can see that even if Jesus is up there together with the Father on His right hand,
ang kasing-kasing ug hunahuna ni Ginoong Hesus anaa gihapon sa iyahang mga tinun-an, mga disipulo as He continues to prepare a place for all of us. In my Father's house, there are many mansions, niingon si Ginoong Hesus. Ug moadto ko didto alang sa pagpreparar og lugar para kaninyo. It's a loving, purposeful act of the Lord Jesus Christ. Ug iyahang gihupay ug nag-comfort si Ginoong Hesus sa mga disipulo ug sa matag magtutuo niya nga He who was with the Father, even it's in the beginning in creation, is thinking about us, and it is an assurance, aduna tay paglaom nga sa future nato or ang ato ang kaugmaon na plastar na kay si Jesus maumay nagplastar niini. Mga igsoon, ang tinuod gyud bitaw nga kahupay, it is anchored on God through the Lord Jesus Christ. Ang comfort, it is anchored or in God through the Lord Jesus Christ. Kay kung ang ato ang comfort, ang ato ang entertainment is mao or ato ang giangkla sa mga butang niining kalibutana, mga igsuon, those are truly temporary. Temporary ra gyud na. Sa kana bitawng panahon nga aduna kay problema sa imong pamilya, unya nasubo imong kasing-kasing, naa may tendency, di ba, nga muadto dayon ka, ay mutan-aw na lang ko og Facebook og YouTube para malingaw ko. You know, the main point of entertainment really is comfort mangyud. No nga maplastar ka, malingaw ka, and that's what we all long for. Nangita ta og comfort. Maubitaw ng ganahan ka ita mo adto og sinihan. Kay pag adto didto sinihan, galingkod ra ka, hayahay. Unya nindot pagyud ang imuhang lingkuranan kay pwede nimo ipahigda-higda ug uban pa labi na sa directors club. Unya gakaon-kaon pagyud ka didto og popcorn and all of these things because it's comfortable, entertaining, gilingaw pagyud ka sa imuhang gilantaw. We all love that. That is one of the highest nga consumption sa mga katauhan because everybody's looking for comfort. Apan kung ang atuang kanang comfort makita or giangkla nato sa mga butang niining kalibutana, then I tell you, temporaryo ra gyud na. Tanaw ka og salida, malingaw ka 2 ka oras. Ikahuman sa 2 ka oras, mawala ba imong problema? Naa gihapon. Tinuod gihapon nga gibulagan ka sa imong uyab, no, wala na mawala. Tinuod gihapon nga nag-away mo sa imuhang igsuon, tinuod gihapon to. Ningon si Ginoong Hesus, di kamo magkaguol, mga disipulo, mubiya ako, pero I am thinking of you. Nagpreparar ko og lugar para sa inyo ha. Ug kung kana gikan ang ato ang comfort kay naay paglaom nga ang Dios naghuna-una kanato. Ang Dios nagpreparar og lugar para kanato, diha ang gigikanan sa tinuod nga comfort, diha ang gigikanan sa tinuod nga kalipay. Aduna tay assurance mga igsuon, mauni gaangkla ang ato ang paglaom nga si Kristo has already booked a room for us didto sa iyang amahan. Nindot biya nino una-unaon. Kabalo man ta nga kung magbiyahe ka, daghan sa ato ganahan gyud og biyahe. I believe some of us kay bag-o rang niabot gikan sa Manila og lain nga mga lugar. Irritating biya gyud ni og kanang ma-delay imong eroplano. Samok kaayo. Labad kay sa ulo, labi na og ma-cancel ang imong flight. Dugay na kay kang gatigom ani nga bakasyon niya, ingon ana lang kasayon nga ilahang i-cancel ang imuhang eroplano og
pirmi ra bagyud siya nagakahitabo, dili lang panagsa. But sometimes, bisan sa ka-hassle of traveling, ang ato ang comfort is when we get there, na ako'y resibo nga niingon ang booking.com or Airbnb nga naan ako'y kwarto didto. Mauna lang na akong ginalantaw nga pag-abot na ako didto, naahigdaanan mo higda ko, bahalag tibok adlaw, wa ko katulog didto sa airport kay gidelay ang akong eroplano. Or for some of us nga muadtos family, no? Nga bisan og hassle kaayo, grabe gyud, daghan kay mga bag nya, kuyog pa nimo tibok pamilya, labi pa gyud og naa kay baby nga murag gadalakag usa ka balay. Pero imong huna-una nga maabot lang gyud ko. Naa akong igsuon gahulat. Gaandam og biko. Akong paborito. Wala gyud nang tanan. And that keeps us going. That is where our hope is anchored. And this is the same thing that the Lord Jesus Christ is trying to say to His disciples. Tomorrow, you will experience your darkest moment, most critical moments of your life. Mamatay ko. Traidoron ko sa usa ninyo. Or dili lang usa, halos kamong tanan. But do not be dismayed. Grabe si Ginoong Jesus. Siya pa'y traidoron, siya pa'y ni-comfort sa iyang disciples. Bahala mo diha kung ako pa to. Siya pa'y ni-serbisyo sa iyang mga disciples. John chapter 13, sa pagsugod, no, gilimpyuhan ang tiil. Apiltos Judas, gilimpyuhan ang tiil. Jesus comforted His disciples, I am going to prepare a place for you. Our assurance is in Christ. In Christ alone, nga nagbook sa atoa og room sa panimalay sa iyang amahan. Dili lang sa iyang panimalay, our assurance is in Christ who books a room for us in God's heart. Gusto sa Dios nga maduol kita kaniya, kabaluman ang amahan nga dili gyud nato kaya, pero pinaagi kang Ginoong Jesus posible na mga igsuon. And God holds the believers of the Lord Jesus Christ dear to His heart. Ang atong assurance mga igsuon is in Christ. Nga kung didto na ta niingon siya, you will also be with me. That Jesus will be our forever housemate. A kind of intimacy nga gidesire pod sa Dios para kanato. You know, ang atong paglaom is the greatest comfort, mga igsuon, even in the darkest moments of our life. Kung naa kay paglaom, sigurado nga mulahutay gyud ka diha kang Ginoong Jesus bisan sa daghang pagsulay sa atong kinabuhi. Ikaduha nga life-changing nga kamatuuran nga gisulti ni Ginoong Jesus para sa iyang mga disipulo. Kay pagkahuman og sulti ani ni Ginoong Jesus nga ayaw kamo og kaguol kay ako nagpreparar og lugar kaninyo, nakahibalo na kamo kung asa kanang lugara. Nangutana si Tomas. Maayo kay si Tomas, dili si Pedro. Kanunay ra bagyud nga si Pedro, no? But Thomas asked the Lord, or asked Jesus, Lord, di man mi kabalo kung asa ka padulong, paunsa man mi makabalo. We don't know where you are going, so how can we know the way? Now, mauna ni karon verses 5 to 7, ikaduha nga kamatuoran niingon si Kristo. O si Kristo lamang ang tinubdan sa tanang butang eternal. Dili lamang nga si Jesus ang tinubdan sa kahupay, kundi si Ginoong Jesus usab mao ang tinubdan sa tanang butang eternal. When Thomas asked this question, wala mi kabalo kung asa ka padulong, ug paunsa mi makabalo kung asa ang dalan, it's actually a good question, a good desire to follow the Lord Jesus Christ.
Pero dako kaayo siya og kakulangon. It's a naive question tungod kay mainly si Tomas is thinking of a direction. Asa man, Lord, moagi ba mig Antioch para makita, maabtan ka na mo? Diri ba ming dapita moagi? Didto ba mi sa silong or sa kilid? Asa man mi moagi? Di mi kabalo asa mi moagi. Because again, they are not expecting nga mamatay si Ginoong Yesus. That's probably the last in their mind. Pero kung lantawon nimo, lalom na siya nga pangutana. It's actually an epistemological kind of question, a question of kanang knowledge, method on how we know paunsa ta makahibalo. So, Jesus gave a response to the question of Thomas nga murag nangitag direction, but Jesus responded in an something that is not expected. As usual, as Jesus would respond. Jesus focused on how do we know, paunsa mi makahibalo, and how can we know? How do we know, and how can we know? Because ang dalan is not merely an address, but it's a person. It's not a Google nga maps, no, nga ibutang lang nimo didto dalan padulong sa amahan. Unya moingon si Google Maps, please go to your right. But it's a person. So Jesus said, niingon si Jesus, ako ang dalan, ang kamatuuran ug kinabuhi. Walay makaadto sa amahan except through me. Kang Kristo Jesus lamang. If you really know me, you will know my Father as well. From now on, you do know Him and have seen Him. Sa pagsulti ani ni Ginoong Jesus, gi-explain niya kang Tomas ug sa mga disipulo that the journey that they will be taking inig sunod adlaw nga patyon si Ginoong Jesus is not defined by kilometers or miles or a distance, but of faith. To arrive to the Father's house, it's not an arduous journey. Pagpaningkamot nga mo at aron makaabot ako sa balay sa amahan, but it's a pilgrimage of faith. A pilgrimage of faith in Jesus Christ alone. As you go through life, you exercise faith sa pagkatino or pagpamatuod nga in the first place ang faith nimo kang Ginoong Jesus is genuine. As you continue to pilgrimage life, makita gihapon ang imong pagtuo kang Ginoong Jesus. So as our faith grows, it is cemented. No, ilabi na sa kadtog yung mga early church as they exercise their faith from the disciples hangtod sa mga disciples, they are continuing this pilgrimage of faith, and from their experience of faith na siminto ni siya, nahimo siyang mga pangpanudlo sa simbahan gikan sa pulong sa Ginoo, and as they apply the word of God, it has been cemented into becoming the teachings of the church. Maunang dinhi sa GCAF, naapod tay statement of faith. Naatay mga teolohiya nga gipangtun-an ug mga doktrina nga gipangtudlo sa church. Ako thankful kaayo ko sa Ginoo sa resulta sa pagtuo ni adtong ato ang mga church fathers. Kay kung wala to nila gisulat nga nagagikan sa pulong sa Dios ug ilahang gi-explain sa ilang kaugalingon ang ilahang experience of faith nga dugay natag nangalinlang sa lain-laing magwawali nga dili mao ang ginatudlo. That's why GCAF, I implore you, dili ta mahadlok og mga
theology or doctrines and teachings of the church, kay dili man ni siya impractical, as we will know later, as Jesus would say that He is the way, the truth, and the life. It is not something here dinhi lang sa utok, abstract. It's not something that's irrelevant. But these are results of growing faith. Ilabi na gikan sa ato ang mga church fathers as they pilgrimage in intimacy and faith. Ingon ang usa ka theologian nga si Kevin Van Hooser, Christian doctrines and theology is a reward that faith finds at the end of his search for the meaning of the apostolic testimony to what God was doing in the event of the Lord Jesus Christ. Sumura di ay ni siya nga samtang ikaw nagsigi og pagpakita sa imong pagtuo kang Ginoong Hesus, murag sa eskwelahan ba? Nga gasigi ka og tuon, gasigi ka og ang imuhang pagpanarbaho diha, nakadawat kag medal first honor. Di man ka mahadlok anang medal, malipay man gali ka. Garbo na sa imong amahan og inahan nga nakamedal ang akong anak. This is the same with the teachings of the church. Ang doctrines, mga igsoon, are simply teachings of the church. Mao bitaw na ang naatay DBC. Kay gusto nato tudluan ang matag-usa, i-equipo ang matag-usa, because these are the rewards that we are experiencing because of the faith of our forefathers. Dili ta mahadlok ni ini because this is something that is beautiful. Nidugang pagyud si Dr. Van Hooser nga ang teolohiya involves, yes, panghuna-una, knowledge, but it involves life, practical life. It will help us in our pastoral function, assisting people to enjoy and glorify God. Ni ang wali na to ni aging Domingo, di ba? Paunsa man nato ma-enjoy ang glory nga iya sa Ginoo. Na it takes an understanding as a result of the faith of our forefathers nga gihatag nato. Ug sa balaang spirito nga maghatag ka nato og kaalam for us to enjoy and glorify God. Na these three things. Nganong ako amaning gisulti? Jesus said that He is the source of eternal things. Kining eternal things are these three things. Una, ingon si Ginoong Hesus, I am the way. Jesus is the only way. Kay wala may lain nga makaadto sa amahan kung dili kang Ginoong Hesus. Kung moadto ka sa libro ni Matthew, niingon pod si Ginoong Hesus nga ayaw kamo og lakaw didto sa luag nga dalan, moagi kamo didto sa unsa ni? Huot, the narrow road, in other words. Jesus also said that He is the door to enter into this narrow road. Sa kadalan, yes, we say that. But Jesus is not merely the door towards the narrow road. He is also the way. Siya ang dalan padulong sa amahan, the road that leads to eternal life. It tells us that the grace of Jesus Christ is not merely a ticket nga muhatag nimo og entrance kasulod na ka sa sinihan or asaman nga lugar, the ticket to the narrow road, but He is also the authority that as we traverse or pilgrimage in this life, siya gihapon ang source nga nganong nakalakaw ka. Siya gihapon ang source nga nganong padayon ka og lakaw, bisan og daghan na kay pagpanintal diha sa imong palibot. Ayaw na ay, sige kag Ginoo diha. Tanawa imong kinabuhi, pobre man gyapon ka. May pami, walay Ginoo pero dato. Sunod na lang ka namo. Again, this is the grace of the Lord Jesus Christ that many of us can say, no, I'm called by God. I'm called by my Father. He is calling me.
to be with Him forever and ever. The earliest Christians, mga igsoon, in the book of Acts, chapter 9, ang tawag biya sa ilaha kay the way. Murag na apoy church ngo gaginganlan og the way. No? To belong in the way is actually to follow the Lord Jesus Christ. We Christians are to walk in such a way that emulates the Lord Jesus Christ. Si Pablo nag-ingon, walk in the Spirit, walk in love, Ephesians chapter 5:2, walk in wisdom, Colossians 4:2. Ug kung muadto ka sa Old Testament, sa Psalm chapter 1, di ba? Niingon si David nga, blessed is the man who walks not with the ungodly, with the scoffers, but he walks in the Lord, he walks in His word, and all he does is kanang will be fruitful, matud pa sa Psalm chapter 1. And if you would look at the kings of the Old Testament, their lives is always described by how they walked. Example, King Hezekiah. I think he's a good king. Ingon siya nga, King Hezekiah walked in the ways of his father David. O kadtong mga si King Ahab, wala gyud. He did not walk in the ways of his father. He is evil in the sight of the Lord. So those who belong to the way may suffer for their life and witness to the truth. Pero gapadayon ni siya og pagpangalagad sa Ginoo bisan og lisod kay nagasunod man siya sa dalan ni Ginoong Hesus. Niingon si Augustine, Saint Augustine, what is walking as Christ walked? So may pagsabot nga naglakaw ka nga nagasunod kang Ginoong Hesus. Is it walking upon the sea? Lakaw pud ka sa Sea of Galilee? No? Is that what walking with Jesus means? He said no. It's walking in the way of righteousness, nailed fast upon the cross. He was walking in the way of charity. Jesus' life, passion, and death together thus define the Christian way. That as we are walking the narrow road, nga si Jesus ang atong otoridad, still we are graced and experiencing the mercy of God by living righteous lives just like the Lord Jesus Christ. Jesus is the only way to the Father as He gives us the grace nga mahimong balaan kay ang ato ang Ginoo balaan man. Dili lang si Jesus mao ang dalan, si Jesus is also the only truth ang kamatuoran. To confess that Jesus as the truth is to affirm nga mo ingon kag tinuod that Jesus is reliable, trustworthy. Angayan lang gyud siya. Trustworthy gyud ang amo ang Ginoong Hesus. Tungod kay siya man ang kamatuoran sa Dios. Nag-ingon siya nga, whoever has seen me, kinsa tong nakakita nako, nakakita na pod sa Amahan. He is God's truth. Believing and following Jesus is trustworthy tungod kay He will lead us to the Father. Nga bisag unsa man ang kadagaya sa ubang mga dalan, apan kung musunod lang gyud ta sa way pagduha-duha sa dalan nga si Ginoong Hesus, He is trustworthy because His road leads to the Father. Jesus is the truth. It tells us this because siya ramampod ang tinuod nga human. The humanity, the truth of humanity is in Christ. Kaya nga naman, dili di ay ko tinuod nga human. Well, if you look at in Genesis, pagbuhat sa Dios sa tao in the image of and likeness of God, that's Adam. Are we the same with Adam? Not anymore. Kaysa Genesis chapter 3, the fall came.
Tungod sa sala, ang imahe sa Dios sa tao nawala, or di wala man siya nawala, kundi na papas or na blurry, na warped, many theologians would say. So, in other words, the image of and likeness of God is not full in us, kundi mura siya og na warped. But it's only in the Lord Jesus Christ who has no sin, born of the Virgin Mary, that this humanity again became true. He is the new Adam. Si Adam, nawala naman to ang iyang fullest nga image and likeness ni God. But in Jesus Christ, true humanity is made evident. Ug naatay paglaom mga igsuon, nga kung madunot ug mamatay ang atoang lawas, we will have the same kind of glorified body again, the hope in the Lord Jesus Christ. Jesus is the truth. He is reliable, trustworthy. He is the truth of God. He is the truth of humanity. Kamatuoran, dalan, ug ikatulo, kinabuhi. When we talk of Jesus as kinabuhi, life, it has to do with God's gracious, life-giving presence. Kung naa ang presensya sa Dios sa imong kinabuhi, that gives life, kinabuhi. So there are two things that are involved here. Nga samtang karon naa ta sa kalibutan, unsa may promesa sa Dios sa Matthew 20 or 28, 18 to 20. Ingon siya nga I will be with you. Ang presensya sa Dios magauban kanato even to the ends of the earth. The presence of God is upon His people, His disciples, and as His presence ug ang iyang grasya naa kanato, maga-experience pud ta og kadagaya sa atong kinabuhi. Life in the presence of God. We can experience this now. Iyang gingharian naa naman kanimo. However, naapagyoy the perfect fulfillment of the presence of God. Mao na tong sinugdan sa John chapter 14 that kamo mahimong kauban na nako forever didto sa panimalay sa akong amahan, eternal life through the Lord Jesus Christ alone. So we see in these three things, dalan, kamatuuran ug kinabuhi, mao kini ang mga butang nga eternal nga dapat natong gukdon, dapat natong pangitaon, dili ang mga butang nga temporaryo niining kalibutana. So my question is, as you walk in the narrow road, are you also walking in righteousness? Klaro ba ang pagkamatarong ni Ginoong Hesus sa imong kinabuhi? Samtang nag-atubang kag lain-lain nga pagsulay sa imong kinabuhi. O dali ra ba gihapon ta masuko. Couple of days ago, Friday evening, nag-wider group me. And then we were talking about parenting. Unya, usa sa kamatuuran nga amuang na batunan is, ang atua di ay otoridad sa panimalay, kay dili di ay siya dapat inubanan o kasuko, kundili in humility and love. So, wala gyoy luna ang unholy anger at home. Ug nangutana ko sa among tanan, kinsa bay guilty nato? Kaming tanan, apil pug ko. Kay dali ragyog kaayo masuko sa panimalay. Labi na og samukon ka sa imong mga bata nga naa kay gitrabaho. Usahay dili ka madunggan sa imong asawa o imong bana, mo tingkag na o mainit na dayon imong dalunggan, dali ra kaayo. But then as
we follow the Lord Jesus Christ in the narrow road as He is the way, we are expected also to walk in the ways of the Lord Jesus Christ. To follow Jesus kay trustworthy man ang ato ang Dios. Ug sa atong pagsunod sa iya, mulid man na sa tinuod nga kinabuhi. Mao siguro nga murag wala kaayo ka na satisfy sa imuhang kinabuhi either sa trabaho man o sa panimalay. Kay basin og kana laging magsigiratag kasuko ug wala tay kinabuhi kay sige magkasubo usab ang balaang espiritu sa ato ang pagkasuko ug sa pagpamuhat ug mga butang nga dili makahimaya sa Dios. Mga igsuon, si Kristo lamang ang tinubdan sa kahupay ug paglaom nga mutabang kanimo ug kanako sa ato ang paglahutay niining kalibutana. Lisod ang paglahutay, tinuod gyud na. Maunang dapat gyud nato i-encourage atong mga kaigsuonan, lahutay igsuon, lahutay sa pagpangalagad, lahutay sa pagsimba sa ato ang Dios. Tinuod na malakpak mo pero di na nato kaya. Si Kristo lang ang tinubdan sa ato ang paglahutay niining kalibutana. Manindog tang tanan mga igsuon, mag-ampo ta. Ginoong Dios, dako ang amuang pagpasalamat kay sa matag karon ug unya daghang mga pagsulay nga amuang ginaagian. Ug siguro uban kanamo karon Ginoong nagaagi na sa pinakangit-ngit nga panahon sa ilahang kinabuhi. Pero o Dios, nag-ingon ka sa imong pulong nga dili mi dapat maguol kung dili mosalig kami sa Amahan ug mosalig kami kang Ginoong Hesus. Kay ikaw naghuna-huna kanamo, nahigugma kaayo kanamo. Ug ang amuang paglaom o Dios, mao nga ikaw nagpreparar og usa ka lugar kanamo. Nga luyo sa daghang pagsulay nga among ginaagian, na ami huna-unaon nga usa ka lugar nga diin imong gipreparar for us, a heavenly Airbnb where we will lodge with you forever and ever. Apan dili lang pod sa ingon ana o Dios, nag-ingon pud ka o nag-promise pud ka nga samtang kami nagalakaw niining huot nga dalan nga si Ginoong Hesus, ang imong grasya ug presensya pinaagi sa balaang espiritu magatudlo pod kanamo, magagiya kanamo aron mulahutay. Tabangi kami Lord sa paglahutay kay dili man kini namo kaya, pinaagi lang yun kini sa imong grasya. Salamat Lord, kanimo gayud ang dungog ug himaya sa ngalan ni Jesus. Amen.